Are cordially invited. Every Saturday, Seventh day Adventists around the world meet together to worship God, and we invite you to join us in Sabbath worship. The first part of our worship service focuses on in depth group Bible study. We call this the Sabbath School. The Divine Worship Service features the Bible preaching service led by the pastor or a local elder. The entire service features prayer, enthusiastic singing, music, and fellowship. We extend a warm invitation for you to join us. We are people and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the general conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime. And as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So, the next time you see a Seventh day Adventist, remember you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences serving in 140,000 congregations in 208 countries who worship in 924 languages and they all want to connect with you. Mayong adlaw maghigalaan o magingsunan sa gihapon ang inyong obos nga kauban sa buhat magiguban kaninyo nining usak ka oras alang sa atong pag-review sa atong lesson. This is a lesson review din sa atong tulumanon sa Hope Channel TV 25 Cebu. Onya amo ikalipay ang inyong makanunayon na pagsunod sa milabay nato mga suhitong atong gisgutan din gihapon sa ato nga uh, studio o karon nang hinaot ko nga ang Ginoo sa kusog o kalinaw maging uba ninyo alang sa dugang pagsabot ni mga suhito nga ato nga paghisgotan sa di patamo ato sunahan ako gihangyo ang tanan alang sa pagduko sa atong mga ulo alang sa pagampo Ginoo nga Diyos, gipasidunggan ikaw namo ni ini tungod sa imong kaayo sa pagpreserbar sa among kinabuhi nakasinati na sa kamilaing tuig 2000 Disisays. Uh, Alang sa pagtubang o laing mga challenges. Among natunan ang kinabuhi sa mga patriarga. Karon among pagatunan ang mga kinabuhi sa mga judges. Nga nagtudlo ka na mo sa pagkamatinumanon. Nga bisan silang makapakyasan o silang kalaugan. Nakita na mo, nga diha lamang kanimo makabaton kami kasiguruhan. Tudloi kami sa pag-eliminate sa mabutang ang mga hinungdan sa paglangan sa buhat ko dili magatuto kami ni Ginoo Hesus nga may maguugmad og magtatapos sa among pagtuo. Salamat ni Adlawa sa imong gihatag nga laing opportunity sa among pagministry sa ngalan ni Hesus. E Amen. Nini Butaga, ania karon kita sa atong lesson 4 nga makita nato sa January 16 to 20 Nga naguluhan kini conflict and crisis. The judges. Alright, right. Wala adam na mo ako gihangyo kamo sa pagkabsinyo mga Biblia. Ang atong suhito ng hisgot kini mahitungod sa usak ka panahon sa kagubot. Nga sa diha ang mga tao at panahon sa patriarka, imong nakita kon unsa ang ilang kahimtang. Ang atong leksyon ng hisgot nga from Eden lost sa panahon nila ni Adan nga atong ginikanan nga napakyas. Napulihan sila duha ka anak si Cain ug si Abel nga ang kamagulangan ni ini mausay na pakiyas umipatay mipatay siyang isuon napulihan kini set og ato na say na nga miabot ang panahon nga kalibutan tungod sa pagkadautan nga nasugdan didto sa naman si Eden kinahanglan hipuso na si Ginoo hugasan, pinaagi sa tubig busa miabot ang kaliwat ni ngagikan nga ni ini kaliwata ang upat ka anak ni Noe mo hinungdan sa pagkatag sa mga tawo buong kalibutan o gikan ni ining mga kaliwata atong natunan nga may abot si Abraham o didton gihatag si Ginoo ang saad sa pagpadayon nga gikan siya kaliwatan, gikan kang Abraham gawas kining tulo ka mga dagko nga mga nasod nga atong nailhan karon nga kung moadto ka karon sa Holy Land sa Israel makita nimo nga tuwa dito makita nimo ang Christianismo ang Christian Church tuwa didto ang Judaism o noasab din tong Islam, nga kinintutulo, nag claim nga sila magkaliwat ni Abraham. Niyo nga itong pagtunan at tumatunan, nga gikan ni Abraham, migawas si Jacob, o nga ito ni Jacob, nga ito siyang dosi ka mga anak, sila si Joseph, hangtong bigawas si Moses, o dito nagsugod ni nang itawag nato panahon sa mga judges. Dinihin nga itong pagtunan, ganyan yung may rate din, hini, ang mga judges niini mga panahon na kung giunsa nila pagkapukan o giunsa nila pagkabarog. Kung giunsa nila paggain ang ilang kadaugan. O gatong matunan din he, nining atong pagtuon. Alright, sa pagsugod ato, kinihimuon ang Ono Samuel 2.1 alang sa pag-able sa atong pagtuon. Kung doon na mo yung mga Biblia, ablihin ninyo ang ikadunang Samuel. First Samuel, naghisgot kinihimuon sa kinabuhi ni Samuel ang una nato itawag nga katapos unang profita ha? nga nag usa ka pare usa ka judge ug usa ka propeta sa 1 Samuel 2 bersikulo 1 gusto nako na kini basahon igsuon unya kuno na may mga biblia alang sa pagsunod ni ining nga pagtuon aron sayo nato ang pagsabot o ang pagkukubil ini sa inyong panimalay. Nagingon din he. Og si Ana nagampo og miingon. Ang akong kasing-kasing naghimaya kang hiba. Ang akong sungay nagabayaw diha kang hiba. Ang akong baba -ba, na dako, ibabaw sa akong mga Tungod kay ako nagmalipayon diha sa imong kaluwasan. O sa kini kadako nga assurance, o sa kini ka pulong sa kasiguruhan sa usa inahan siyang gipangayo nga makabaton siya usa ka anak nga sa usa ka panahon ini lisod na gyud kay gipanganak ato nung duman kin sa madeni si Hana si Ana usa ka ni gitawag nato ni Elkana si Elkana usa ka Levite siya sa templo o o imong makita nga niining maiyang panahon na dili kayo maayo ang kahimtang sa Israel sa panahon ni Eli, imo makita nga kini si Eli usak ka press usak ka pare apan problemado siya mahitungod siya pagdisiplina sa iyang mga anak nakita nga dili maayo ang mga tao ang ilang may relasyon tali din sa church tungod kay dili maayo pagdumala sa panahon ni Eli ubos pagdumala sa iyang mga kabataan karon here comes kini si Elkana nga nagtrabaho sa ka Mungtana, na na niya kalainan na ni pastor sa pare o libihanon. Ang pare, usa kini ka-requirements. Gagigang sa kaliwat ng libi, munggawas kini ang gitawag nila nga dinhi, ang gidesign sa ginoo, magpili o mga tao nga mga malagan sa church. Kini sila gitawag nga pull pledge nga mga malagan sa church. Gitawag kini siyang pressed and levite. Kining pressed sa kaliwat ni libi, mga pare kini nga, nga nag-edad na lang ka na mo edad kag 30 o kapin. Na ka sa maturity level, na itungod sa imong exposure at the same time sa imong pagpangagpas, ingon usab sa gitas-on sa imong pagtuon. So tungod niya ang mga eksperyensya, through observation or through learning, ang ayan nagkamulagad yung mga pare. Apan ang huwag yung pagkalibit niya, nag-require kini, o mga 25 years old, nga mag-alagad na sa templo. Si Elkanah, usan ini Semua libita dito nagalagan. apan do na si asawa nga si uh, Pinina o si uh, Hana si Pinina do na mga anak oh do na napulo ka mga anak sa Biblia ni din nga anak apan usa siya mga asawa mao si Hana may sa una di ay mga libita kay do na daghang mga anak oh unya Sa unang panahon kung ikaw doon na kay daghong anak, usa kini kadako nga pabiliho, usa kini kadako ng garbo. Kay gitawag kini nila biyaya ng Panginoon. Apan kung ikaw walay anak, nakita nga ikaw usak ka babay nga barren, ikaw usa ka babay nga dili kay mapuslanon. Murag rejected ka sa komunidad. Alang ni Hana, iyang nabati nga ang iyang kahimtang murag usak ka rejected siya. apan taliwala ni ining panahon na doon naghihapon ya siya dako kayong paglaong. O kini ang paglaong nga o madamlag, nagdamgo siya, nga makaanak siya. Apan, kanus aman siya makaanak. O oh, si Hana tingali, nagampo siya sa the first 30 years yang kinabuhi. O yan, kasaysaya, nagingon na, huwag mo ginakaanak. May abot nalang 40. Huwag ihapon na kaanak. 50 na. Ni atong panahon na 50, siguro, muraglisod na ginagayang pagpanganak. Si Hana, wagi anak. Unya nagtasugod na ang tamay ni Pinina. Kita ni Mo nga say sakitan. He was she was very disappointed. Pero despite of that of that feeling, da ang certainty sa iyang kasingkasing -kasing, uh, once upon a time ang Ginoo magabutang og bata si ang tiyan og kini magana. Busa ni mapanhonas niabot na siya sa 60s o ang gino'o nagpakita. Uh, that's a miracle. Kung si Hana mag-anak o 30 years old siya, ang mga tao magingon, ah, uh, that is not a miracle. Kung nag-anak o uh, 40, ah, uh, sayo na pa may mga uh, anak o 40. Nag-anak o 50, ah, uh, hindi lang considered o miracle. But, beyond 60, sa diha ng mga bay, mga anak, yeah, that's a miracle. Busa ang gino'o mihimo o mihi uh, miraculo. Nining ni pamilya, he proved, God proved to the public. Ha? Nga kini iyang gihimo, that's a miracle. He has a purpose alang ni ining pamilya. Busa, si Hana ng anak. O siya di ang nagburo si Hana, ang pulong niya. And Hana prayed and said, My heart rejoices in the Lord. My horn is exalted in the Lord. Sa to pa kung ipa, Maggamit na galing pulong horn sa ito. Pakadaugan. Naghisgot ka rin I smile at my enemies. But masabot na kabinta, siya. Nakahimo siya o gitawag nato bintaha. Because I rejoice in your salvation. Nahibaw si Hana nga kini yung buhat, kini, nagatuo siya nga why imposible si Gino. You know? Ang kasaysayan ng ingon nga, niining panahon na ha, si Hana nanganag. O usaka na kalipay, o iyang gididikaroon. Ang atong layo ingon din he, The time of judges was a chaotic period in sacred history. God's people did evil in the sight of the Lord. That's the reason nang ingon din he. The Lord sold them into the hands of the priest. Niini para huna sa diha nga paagi sa ginoo nga kon ang mga tao makalimot na niya unsay mo unsa ginoo ang ginoo mo means <laughs> iyang itugyan na sa mga kaway. kay hibaw nga ang Ginoo kon niining ining pagiha sa dingay itugyan magagi sila kalisod mahinumdom sila Ginoo magingsunan ko i would like to underscore this statement nga kini ang kalisod sometimes was employed by God in order to what? To realize our wickedness. Kini mga tao na kalisod, sa'yo pa ang gibuhat. Muno ta si Ginoo magayo tag basaylo. Og ang Ginoo sa gihapon pakita nga niinihigi na ah. ang Ginoo naghatag og paagi nga makarealize ang iyang mga tawo. Sa diha nga realize didto na sab mapadayag sa mga nga ang Dios gugma eh. Kay sa makadag na pakya sila sa mo tawag sila here comes sa Ginoo ready to answer. O na atong pasalamatan ng Ginoo. Praise the Lord. In spite of our rewardness, God's Still ready to accept us in times of need. So, Gino, oh, me himon ini. Niini na panahon si ilang problema. Meingon din the Lord raised up a deliverer who brought peace to the land. That is until the same sad cycle started again. Makita niyong soon nga kini nga cycle na balik-balik. Ang mga tao na soul na enjoy na dias gracias ginuo Nadugay, miabot ang panahon nga panahon sa ilang gitawag nato nga pagkasayon. In times of their prosperity, they forgot God. And then again, sent what? Another crisis. Another adversity. O in times of adversity, ang mga tao mutiabo na sa ginoo. O niya ang ginoo nila. Sa diha nga panahon sa ilang kasayon, in times of prosperity, niining panahon na It has a sad cycle started again. Imagine that. But, praise the Lord, God has a thousand ways to save His people. That's why in our study, it talk about Deborah. Deborah, one of the Israel's God, judges, was a remarkable for the confidence that she inspired in the men around her. Here comes the kung kita ang mga lalaki manalaw, pulihan gud tas si ginog babay. Si Deborah nga nakita nga naa siya confident. O kining confident nga naa ni Deborah tungod sa iyang pagsalig sa si Ginoo. Mao ni kining iyang heroines act, ha? Tungod ni siya ang pagtuo sa si Ginoo. Naingon din he, she and Jael. Sa ato pa mai sabni nga not only Deborah, do na pagyuta babay nga managatimania. Si Jael, ha? Usa kababaig hapon. Onya, him himug, remarkable act. Huh? Our heroines, while the men needed encouraging because of their timidity and lack of faith, are huh? recurring sub -theme in the great controversy is also seen in the story of Gideon when God's people face impossible odds. I tell you, praise the Lord. Nani adini ay nakaprivileho ko isuon sa pagbisita sa usag ka dapit nga gitawag og Deborah country. Kini Dibora country usa kini ka dapit nga si Dibora maugyo dito ng puyo. Dili ito sa layo sa Nazareth, duol siya sa si gitawag nga ta Mount Tabor nga diin si dito usab nga nakita transfiguration. Miagi agi dapita, ang mga dapit kita ni Moses sa kamaisan. No? Doon ay mga tambok dito mamais. Doon ay mga dapit sab nga wa na Apan dito, doon street, di Bura Street. O sa kinikandumanan, may tungod sa legacy sa usa ka babay ng usa ka isogayo, Gitaw nga tao sa Dios gawas ani ang Ginoo padana sab oh here comes Gideon when God's people face impossible odds he sent Gideon Samson was one of the last of the judges ay mo na kita. Onya ni ini mapanahuna nag-anam na kawaday paglaom matao, human sa katapusan ni ini usa ka reluctant hero gitaw si Samson. O ang Ginoo nagaluwas gihapon niya. Here comes Samuel. Samuel brings hope to the nation. Under him a new leadership structure with kings was established. Natuman ang mga tao nga do na nagihari. Onya panahon ni Samuel. Og didto gawas ang first king ni si King Saul. Followed by David and then followed by Solomon. From Solomon, e mo nakita nga ang ginharian Israel is one nation, one state, one state, one nation. Apan nireguyo na one nation, two states. Tungo kay panahon ni Solomon, ang siyang anak ng si na divided ang nation ng sa southern, and sa northern kingdom. Karo let's study in the book of uh, in Sunday lesson, Jan January 17. May tungod kay Deborah, no? Okay, doon na natakibaw natas tas kinabuhi ni Deborah. O nga, tawag kini siya, siya gitawag may initiate. niya ang mga tao sa si Ginoo. din he. Sa diha, here we see the people of God suffering oppression and facing impossible odds. This parallels what we observed in Revelation. Alright. Apa ni na ang ginoo nagbutag gaway ni adin si haben o sa kahari, king of Canaan. O niya ang osa sa mga sinaliga niya ang madaugo niya nga general mao si Alright, na ini bahina sa ato pagtuon sa kinabuhi ni Dibura. The story of the Dibura adds interesting details to the great controversy theme. Imo makita nga ang away sa yawa ug sa Ginoo. Niya di makita nimo ni ang katawhan sa Ginoo na king away kini sabien og may opposing party samtang ni si Dibura o si Jael og ang iyang sinaligan nga mao si Barok imo makita nga kini si Barok ang uh, nga iyang sinaligan iyang gipatawag tungod kay wala na mihimog initiate wala na mihimog initiation alang sa pag uh, atubang sa ilang makaway dunay mga, mga daw dunay leader pero wala'y plano why initiation apan ang tao sa ginoong si Debora mo iminisyet. Why lucky? May ingon din because of their lack of faith and timidity. God what? Used Debora and child. May nga leader magkisunan will learn a lesson from Debora Nga in times of crisis, ang ginoo doon na ipadala. Ikaduha, kung dili mamulihok ang mga laki, niya ay babae ipadala sa ginoo. Imagine mo mo encourage sa panahon sa gubat, Di ba ya sayo, sayo ng panahon si gubat? Si Barok nga gipatawag niya. Di ba ang Ginoo nagingon ingon manimo? Nga kining gubata, this is not ours, it is God. Usa kini ka strong statement nga kining atong pagkag-away, ha? Taliwala sa si espirituhanon nga butang. Kinahanglan si ang away kini si Si Dibora ang nasod ni Israel gilang nga iyas Ginoo og sila makatawhan. Og ila gilang nga kining awaya dili ni ato kun asgino, as kun iya sa bahala kung It requires only what? Move. Kinahanglan ta o first tip na to. Despite of our wickedness, or despite of our weaknesses, once we take a one step forward, it is God's the rest of our steps. God will guide us and will do the rest of fight. Sa to, ini pakigaway, wak tayo kalisangan. sidibura. Samtang nagatubang sila sa mga bagyaita nila makaway kooban ni si Sira. Niadto sila sa giso, Gison, gitawag nato nga nga uh, nga suba. Og didto sila pagatubang imon hibaw-an kasaysayan. Sa diha nga si Barak mitindog og mingon, dili ko mo ato, Kon dili ikaw mo uban. Kay alang ni Barak ang presensya sa Dios na at sa presensya ni Deborah. Og kon si Deborah to adto masiguro nila ang kadaugan. He was certain about what? Their battle. The victory of their battle against their enemy. So, ang gihimo, may addo. May yung si Deborah, okay, I'll be with you. O ang ilang paadto addo, matol pa din ha, nakadaong si Escobar. Ang hitabo ang mga hambugiro nilang kaaway, ha, na unload ang ilang mga sakyanan dito sa sapa. Sa lahi pagkasulti ang ginuo sa away kung magamit siya, sa kadogan, magamit siya ng daghang pa panahon ni Moses, ang ginoo may gamit o nito. Niining panahon nato ito, kung doon ay mga tao nga ang katauhan sa Dios ha? o ni katapos ang panahon, doon ay mga tao mudaot ang ginoo mo gamit o sa nito. Alang sa pag -save sa iyang mga katawahan. O sa katahong kay nga story. O sa ingon din hingan. The last thing we should do, though it is use her deeds to justify deception, and violence in order to achieve our ends, no matter how right those ends might be. Si Jael doon ay usa ka responsibility ang gihatag. Iyang gi-identify. Imagine, ana, ingon din hinga, identify with God's people and hope played in a crucial role in the defeat of God's enemies. Si e, Jael kiring Hana, kay Diyos nun eh. Dili kikuha nilang abilidad ko tungod sa imong pangoto o tungod sa pagkamaayo ni Maniho. tungod kay kini nga trabaho iya mas Ginoo agi kan hanglan sa pagtuo kay ang Ginoo mo tuo lang ka o nya ang Ginoo na mo pada siya maunlunda alang sa pagpagigaway nimo perte mo ni nga kini atong away suunan atong hinumduman Kining istorya may tungod sa mga judges ang kadaogan nila ilang nagain diharas pagtuo. Think of the confidence this man of war had in Deborah. While on one level, that was good. Why must we always be careful in how much confidence we put in anyone? Ang ato magisuna mo sa ling tagtao, bandaya na to. Kini si Barak, nakasiguro lang siya, na taga-timing siya nga si Deborah, na agyo ng ginoo. Pero bantayan nato to, kung sa too much pagsay si ginoo, be careful ta. Arun safety ta. Ang ginoo nagingon ingon nga, tutok muna nako si Jesus miingon, kaya ako mao mag o magtatapos pagtuo. Kaya ang problema kung mayus use sa tao sa si mga leaders, there is a danger. You know, doon ay kay confidence sa si mga leaders. You know, on, sa gihimo ni Barak, ha? nga iyang giingon ko, di ka uban, di ko mo ato. Tungod kay alang ni Barak, ibati niya nga dili makumpleto ha? ang iyang kasiguruhan sa kadaugan kung wala ang presensya ni Deborah. Si Deborah B. na nabati o ilang na angko ng kalaugan. Nini atong pagtunin din, din sa Monday, Gajon, what is happening here in Judges 6.1? Gusto na ako basahon mga isoon, may tuwod aning Judges 6.1. Doon na naman tayo idea. After Deborah, the land enjoy peace for the next 40 years. Imagine, it's a long period. But son Israel was back in the hands of the oppressors. Imagine. What's the reason? Because of what? their wicked ways. This time it was the Midianites. Lahi-lahi na sab kay kining Israel gilibutan man ni sa naglain nga mga grupo magaaway nilang matahon. Ho, with their allies would enter Israel and destroy all the newly planted crops and steal the livestock. Ang problema ani mga kay kining mga kaaway nila kaw mga unya magutman sila ang ilang minantiner nga trabaho sa si ilang pagpanguma kay mao may kusog ang ilang heads kawaton unya gikusang gihimo nila pagdaudao. unya magtago-tago sila din na sila makapananom unya mo timing kinis panahon na gyud nga pagharvest og sa si panahon nga hapit na si harvest tuan na dito magpundo ang kaaway aron nga mo harvest pait ba e kayo it's a long period you are spending lot of time sa pag-atiman sa imong farm, sa pagbukbo nini. Kaya di so ben tubig dito. Pero tinlisura yung tao sa tubig nila dito sa Israel. O nga, karon here comes sa mga kaaway, mo ani. Nanung gituyo ang kinis ginoo? May nato din he, the reason why, because they were doing evil in the sight of God. O ni sahay, makingsunan kinihalison kanunay nagtudlo na to. So, imo makita

patronize nila ng mga Diyos. Kini kita baal. The reason nga no baal Kaya kini si baal, mo ding kini kita nila Diyos sa ulan. Mo kini sila ang iyang Diyos sa bagyo. Nga nagkinahang lang sila tubig kay ang nasod Israel. Pait kay tubig. May kaysa nag-interview ko sa Kodiyo dito sa Israel. Siko Kapila kapin lang naka ba mong usaka si Ulan? Sige, wala. Usakaan lang, wala. Pila ka Oh, pilar lagi kadali. O, oh, di pagi kanunai. Talag sa seldom nga mag-experience sila gulan. Oh iya, aku mag-experience sila, kadali rasab. So, asa man maka, maka kuha anig tubig yung kinunan. O, na nga, patronizing before anig ito BL Nga pinaagi ni O, oh, karun si Baal, wakaman katabang. Wakaman mana katabang ilan kalain ng mga dios, ha? Katong Diyos nila sa bukid, dios sa ulan, dios sa dagat, dios sa kahoy, wakaman ang himok. niini na ni so God, sila surrender. busan na ini atong pagtuon sa judges ingon ni di. Judges 6:12 to 16. Gusto na ako basahon so nag Nagingon din he. Verse 12. Onya magabantay ka aron dili ka makalimot kang hiuba nga nagpagula kanimo gikan sa yuta sito gikan sa balay sa Kining statement naghatag natog pahinumdom. nga many times da pakyas ta. Dunay Dios nga manluluwas. oh ayaw kalimot nga naa siya mo tabang nimo. Unya naghatag nato nga dili na Osbon. Kahadlo ke si Hoba. Maningon aro dili ni Osbon sa imo nimo, kahadlo ke si Hoba nga imong Dios. O kaniya mag-alagad ka og tungod si angalan magapanumpa ka. Kining pulong din ni Kadlok, butang ani respect, respect dili kahadlo kay nagkurog kas kalisang kun dili tungod sa pagtahod ha kini pagtahod nga muhatod nimo sa pagkamatinumanon sa imong pagalagad sa Ginoo ito kahadlo kay ba kay diha sa respetuhanon deha sa relihiyoso nga pagtahod diha ka magabaton og kaalam karang kaalam kita wa kita sa the correct use of knowledge dili mo magasunod sa nagat kalain-lain nga mga diyos-diyos sama Dios sama katauhan nga nagalibot kaninyo sama si Hepto, nga dunay mga 3000 gods and si Hiuba nga imong e Dios sa taliwala nimo moy Dios nga abuguan tingali unya ang kapungot ni Hiuba ha? nga imong e Dios mo si bato kanimo og siya magalaglag kanimo gikan sa naong sayuta mao kini ang giingon si Ginoo nga kon ikaw gusto kang laglagon O pasa ang Ginoo. Dili kamo magatintal kang Hiba nga inyong Dios. Ingon nga inyong pagtintal kaniya didto sa masa. So didto sa masa o sa gibuhat sa mga tawohan. Gi-challenge ni lang Ginoo. Once nga sa diha nga Ginoo do nay clear nga instructions. Onya intentionally atong gihimo ang pag-violate ni ini. That is you are challenging your God. Onya mo na panahon ang Ginoo mitugot so, ni mo. So, ni panahon na ni Gideon ato nakita, nga despite, ha, sa mga what did the angel of the Lord say to Gideon? And what was Gideon's reaction? Shouldn't he have known why they were facing that they were? Imo makita din he. Ang mulunda sa gisulti kang Gideon, ha? gitawag ka sa si Ginoo. Nibalibad pa ko si Gideon, Ginoo. Ako ramai pobre pagayos sa panas kaliwat ni Manasi. Unya sa anak ni Manasi ni kaliwatan, huyang pagayon ko. Ginoo, naghatag na tong idea. Na, those people called by God ha, to serve Him in His church. As a leader, you must be humble. Ang ginoo, despite sa imong pagka-disqualified, God calls, manigiingon nga, ang ginoo, mo qualify God qualifying those who are called. Kon ikaw gitawag sino iyak ang not qualify. The only thing God wants us is what to empty ourselves, to empty ourselves, to unload ourselves, to eliminate all what distractions nga makahimo sa tunggo galingon sa pag-alaga sa Ginoo. Gino nga true this man Gideon. Nakitas si Gino nga si Gideon he admit nga he was nothing. You know, amo ko mahimo ka pobre Di man may mga dungganon. Gamay rasab mi. Minor pag yun mi. Di pag yun dungganon. Di abilidaran. Nga nung di rin magkikuha. Yung ginoo din yung kong pakita. Kaya ang ginoo gusto siya mo pakita o milagro. Kaya ang tao, nga to siya kalika, liwat mo gano'n mo, mga dungganon, ani. Sometimes we are, what? Crediting. All the what? Hiniinig mga butang ato nakita nga pabor nga kita'y managhimo. O ang ginoo malintan, ha? Hiniinig mga butang ato. kusa si Gideon. Imo makita nga nakita niya GMT empty niya self. When Gideon empty and unload his self. Ni higayon na ang Ginoo may mi come in ni himog power. O ang kasaysayan na ingon nga out of 300, ha? Si Gideon may daog batok sa ilang kaaway. Pila ka buka to mga kaaway ng palibot na to? Dili man numerate. merit. Na yung mga silingan na to, mga, pana, mga kaging away na ito, ugang yawa. Kahit samtang ni apatas kalibutan, inumduman na to kung amigo ka sa ginoo, kaway ka sa yawa, o sa mga amigo sa si yawa. Musa, way hunong, o kagkining kalibutan, gingharian. O matod pa din ni, si Gideon na kadaog sa mong away. Kasi hito man taan eh. O sa gigamit ni Gideon, may employ ba si Gideon ni atong mga strategiya, may itong sa away, sa pagdaog? Wa, mi gamit. ispada Ah, wala nila gamit ispada, espada. Ulahin ng ispada May gamit ba sila mga bangkaw? May gamit ba sila itong mga, mga buho, mga igdagan, mga taga, ilang kawal? Wala. Ang instructions gino, gino, gino magkuha lang kag biso. Ha? O niya, o sa pag yun, magdalang kag, ang itawag nila, patunggon. O pa o sa magdakag suga. Magdakag 300 ka mga tao nga dedikado. O niya, daugon yung kalibutan. Mone, doon ay mapanultihon, nag-ingon na, hatagi ko og mga tao nga nausab gyud ilang kinabuhi mutuo sila Ginoo kay will make the world upside down ang kalibutan mahimo nimo og dunay mga tao nga sama ni ini si Edgar Cortes, usa ka Spanish pagdaog nila sa Mexico only 300 men giaway nila ang how many thousands nga mga Mexicans unya midaog sila tungod sila pagtuo nga kon mutuo ka nga mudaog ka himoa Busa gisunog niya ang ilang 11 kabukbar ko. Aron wa nay makalayas, ubing ato ang, ang kunon ng kadaugan. Kung kini mo na mi daog, way katarungan nga kita dili sa mo daog. John si Gideon mi daog. Unsay butang ato makatuod ni John iyang GMT ang kugalingon. Unya gitaga niya ang Ginoo nga mo sundo niya ang tanama mapamagis kinuos sa kadaogan. Here comes si Samson. Si Samson nag ingon din ni Usa Katao, the battle lines between good and evil are blurred in the story of Samson. His life starts in the impressive passion with an announcement from the angel of the Lord that he is to be a Nazarite from birth. The angel struck Samson's parents on how to prepare for their special baby. Doon na ang ginoo, pareha ni Hapon Jesus, pareha ni John the Baptist. Apan kini si Samson sa iya pang pagkabata just like Jeremiah. gi prepare na you si Gino. Know. Pero ang kinabuhi ni Samson, maayo kayo apan miabot ang panahon sa napakyan. Usahin na itawag nato nga individual differences na ang tao nga may pagkatudlo apan usahin wala yung nagsunod. O matod pa din si Samson sa makadaghan, midaog sa away. Ang ilang mga kaaway na Bisan pang ilang Diyos. Ha? O, oh. ha? imo makita unsay ni sa diha sa presensya ni Samson. Apan nakita nila nga kini si Samson usa ka talagsaon nga tawo. Apan ang kasaysayan ni Samson napukan siya diha sa usa ka babaye. Mingon si Samson, mas gialagad pa niya, giuna pa niya ang pagpangita sa babae kay siya Just as he was entering upon manhood, the time when he must execute his divine mission, the time above all others When he should have been true to God. Samson connected himself with the enemies of Israel. He did not ask whether he could better glorify God when united with the object of his choice. Or whether he was placing himself in the position where he could not fulfill the purpose accomplished by his life. Hence Samson na lemo. niya diha purpose. do mission. Na si Samson. Nalimot. apan ang ginoo sa gihapon si Samson may gamit niya. Kita nakahibaw na sa saya ni Samson, ang ginoo mihatag niya o kagayunan, makarilisay siya. Sa di pa siya patyon. Gipahinulusol siya. Og ang o ang ginoo, once sa a time, sa chance sa pagbalik siyang kusog o giguba niya ang kingdom ni Dagon. Karon, niya sa atong Wednesday pagtuon, may tungod sa kinabuhi ni Rod. No? Kinsa man ni si Rod? usag ka babay nga hintal. Usag ka muwab nun. Niya, naminyo siya, natapik siya, mahitungod sa mga gitawag nato mga Hebrohanon. Apan imo makita nga si Roth, matinumanon siya sa pag sa Diyos siyang bana. O gikan kaliwata ni Kaliwata, si Gino Isos. O matod pa nga si Roth, nakita niya ang iyang pagkaluyang. Nga despite sa di absence siyang bana, Papa nagpabilin gihapon iyang pagatiman o gipakita ni ang usa model nga inhan hangtod siyang kaliwatan. Kita usay mga ugangan ato ning panggaon atong maumagan. Kita usay palaaway man masabta sa atong maumagan, Atong maumagad ato na lang silang anak. Unya bisan wa nang atong anak ato pagawa bisan na matay imong anak na minyo glain ang imong umagad. Tahol kun isipar gyud gihapon. Mo nang maumagad magbinuotan mo. og matod banis ka na nga kinisin noyme ha hmm? nga ogangan ni Rot usa kabuutan, ong og si Rot nga usa ka umagad ah, ni inis ka saysayan nakita niya ang yang kaloyal ngadto siyang ogangan na si Noyme unya maayo kayo nga pagatiman og gikan ni ining kaliwata ni gawa si Ginoo Hesus imo makita nga ang Ginoo magagamit nga gikan ni ining kaliwata migawa si Jesus ngadto ni David o si David ngados kaliwat na tao si Juda o niya si Ginusos na tao. Praise the Lord for that. Himong ba ni mo ang imong family tree? Mahimong panalangin og madamlag sa mga tao ngos, nga mahimo na Pangulo sa Iglesia. Mahimo na leader sa itong nasod. Leader na ito ogikan susidad. si imong pamilya tungod kay nagahimu mangka. Si imong responsibility being a parents in the making. nagahimo kasi ang katungdanan iyon umagad. Kaya mo umagad doon sa mga away, kanunay sa si mga ugangan. Ayaw, panggaan inyo ng ginikanan. Hilabi na nang ng mga ginikanan, tigulang na, kanya magpabadlong na, o sa kanunay magkasaban. Ato ni silang panggaon. Busa, kitang maugangan sa mga naa sa balay, di isa't na magbuot sa atong mga anak. Maminaw ta nila. Kaya kitang matiguwang, mag angu na rabaw sa Muna nga, di sa panimalay aron nga, gusto si Ginoo mempasay yang iyang katuyuan di Espanya Makita di ang gugma o ang isakto nga pag-train up sa sulod sa mga membro sa atong panimalay, especially sa atong mga young minds na pinaagi nini makapagugawa ta umataw. Here comes this is Samuel. Niya tayo katapusan iso on. Who was Samuel? Samuel, does the beginning of the book of Samuel have, have to do with a great controversy? There is no obvious threat to the created order. And there are no vast armies at that border. The attack of evil is more subtle, but no less real. Panahon ni Samuel wana'y gubat, wana'y away-away. Ong ibu makita ngay atong panahon na unse pagdaudao sa diha ng si Samuel gitawag. Iyang gituman ang plano ng si ginoo. Nagigod din na ano si Samuel nagkakamabsos sa so level sa expectation sa ginoo ng siyang kita boh, because when he was young, ang iyang parents, ihatagan siya mga responsibilities. Panimaray. Mga kumusta ang atong mga anak? Ato ba sila ihatagan o pagtagan? Doon na ba tayo gitawag na itong uh, delegation of responsibilities sa atong pamilya? Ato gitudloan atong mga anak, atong gibansay Kung imong basahon si Samuel, ang iyang kasaysayan sa spirit of prophecy, bata pa siya sa iyang daily work, daily endeavors, ang iyang inahan, naghatag niyang bulhaton. Samuel, magreading ka. Samuel, mag-exercise ka. Samuel, magdula ka. Samuel, mag kas ka si Ginoo. Samuel, mag ka sa si Ginoo. Missionary. Sa ato pa, ang tanan ng panahon, occupying yung panahon ni Samuel, mahito sa kalaing bulhaton. Si Samuel nagtubo, iyang narealize ang value of time. Narealize si Samuel ang the sacredness. Gitawag din ha nga, what is common and what is sacred dito sa templo nga iyang naandan ha? nga ang mga anak ni Eli nga gisayon sayo nila ang mabutang balaan og ang Ginoo maoy disiplina nila di curse niya ang pamilya ni Eli og si Samuel nakakaton ini nga despite of being choyang imo makita Samuel nakakaton on kung unsa ang pagalaga ng Ginoo bata pa siya kitawag siya unya ni ako Ginoo Here am I, Lord. Send me. Si Samuel, siyang pagkabata, supposed to be nga, as a Levite, mag-alagad 25 years old. Apan si Samuel, when he was 7 years old, nag-aservisyo na. Gitawag na siya, that is the exception of the rule. Nga si Samuel, usap ka pinakayunik, out sa tanan, na kasaysayan, nga nahimong Levite, siyang pagkabata. O sa pipila ka pa daw, si Samuel, nahimo sa mga pare na himo siyang judges, uh, usas sa mga judges, na himo siyang usa ka prophet, o niya, na himo nga pangulo sa mga church. Karon, how do we see the reality of good versus evil revealed in this sad verses? I makita, but although Eli had been appointed to govern the people, he did not rule his own household. Doon mga tao nga gitawag na to, nga good leader. But not a good father. Do they mga tao a good church leader, but uh, not good community leader. Uusapan so, may maayon nato. Asaman I ganahan. Maayo kang presidente sa conference. Maayon kang presidente sa nasod. Apan amahan. Dile kamaayong bana. Sa topa ang gusto sa ginoo being a good leader. Sa topa as in the church in the community much better you will be also a good husband and a good father pero mahibug ka nganu no man ini nahitabo man ni si elai ang iya na pamilia napasagdan usa itongod sa atong kabisi ha sa atong trabaho magbantay ta kay usa mapa agis paagis ka away koror atong ibisi, ibisi here and there usa kini kaha it nahi nigiban nga gigamit sayawa nga usa aron pagpukang sa to pani malay kay kung ang tao occupying sa daghang bulhaton, pila na lang kapanahon ang iyang pagtuon mahitun rin ning pulong sa si Ginoo unsa may mo nimo nga katong sige nimo gitan-aw nga tanan sa sa mga gadgets tuwa sa mga istorya sa mga tao tuwa sa imong mga meetings niya, less ang imong panahon sa pag-istorya sa si Ginoo Alang sa itong mga leaders, despite of our hectic schedule, let's try to slice our time to give attendance in reading the Bible and And also the spirit of prophecy. And then we give our time to the Lord for prayer. Because this is the only way we could gain strength. Huh? We could tackle some different crisis in our lives that we could stand to the public to prove that we are God's people. So, unfortunately, some will was to face the same problem that Eli did. Sons who did not follow in his footsteps of faithfulness and fidelity. Si Eli because of his negligence. Ha? Nahitabo. Pero si Samuel, dili man tay negligence. Naa ni panahon nga dunay magilikanan nga mga maayo, pero say gipasagdan nila man. We are accountable before the Lord, just like Eli. Busag gi si Eli. Si Samuel wa na hasi Ginoo, tungod sa kadaotan siyang mga anak. Tungod kay si Samuel nagtudlo sa iyang mga anak, pero the reason because of their individual choice. gitawag nato kini nga individual differences nga atong mga anak nga bisan sa atong kaayong mga girikanan o say magpabadlong pamasab gihapon sama ni Samuel may Samuel mark a transition point in the history of God's people he was the last of the judges and a key figure in the developing great controversy imagine anak, nga do na, doon na di ay mga anak nga dili di masulundon nagpasaway sa ginikanan sakit sa dughan sa ginikanan sa The only thing, ato lagi silang program. Anak, try to read your Bible. I have a boy, the only boy. Layo I know nga you are busy. You have lots of works and appointments, but please don't forget your transaction to your God. Read your Bible, pray to the Lord anytime, because that's the only way we can have peace of mind. Huh? so no matter our home life, good or bad, we are responsible for whom we serve in the great controversy. whatever mistakes you may have made, why must you always remember that today, now is never too to make it right with the lord. tomorrow, might be too late, but not today. So, magiging let's try to check our relationship to our wives, to our children, to our church members, and also to our leaders, to our co-laborers co in God's vineyard. Kaya ba na doon mga panahon o sa'yo nga We are deceived by ourselves. We need to, to talk to the Lord. Ato ni Sulti. Ato kining kaysa panahon nga ato lang napasagdan. Taking for granted. Magayong unta, di e, rabi Sa naman naman sila. Para you learn. Nga ginoon niya nato nga. Kining tanan nga mga kapakyasan sa mga Pangulo. Iyon sa pagpadagan sa ginoon ang iyang buhat. Nagbutang siya mga tao, mga puka naman, balik naman. Puka naman, balik naman. Kining nga kasaysayan, nagtudlo nato karon as a church. unsaon nato pag-survive sa atong pag-alaga diyan sa si Ginoo samtang paabot niya. Ang panultiho na nun, why we study history? The answer, in order to learn the lessons from the past. Ang atong mga lessons sa past, nga nagtudlo na ito ni mga leaders na ito sa mga panahon sa mga judges, nakadaog sila tungod sa ginoo. Nangapukan sila tungod kaya nawala sila sa ginoo. Ang ato mo na, how to hold fast our faith. Nga bisan sa pag-ilog ni Inikaway, ang tambag ni ngon guniti ang imong pagtuo ha huh? guniti ang imong pagtuo hold fast daw hast take ha huh? thy faith hold fast kay ang yawa nang itag paagi sa pagkuha sa si imong purong-purong tungod kay wala ta igong panahon ang akong ikasulti alang sa atong mga ting, mga hamiling mga tig ha huh? dinhis kabisaya ng Mindanao o sa ubang sa kalibutan na naabot ni ining atong Sibya dinhis sa Hope Channel uh, 25 Cebu. Magaingon ko nga kanunay atong echeck ang atong paglingon o ang atong palibot atong panimalay. Ang atong iglesia, ang atong relasyon, ang atong relationship di sa do Doon ay pangutana nga kung sa diha nga imong sakyanan, nga imong gidrayban, dili na mudagan, ayaw question ang karsada. Ano di ba ni mudagan akong sakinan? But you try to examine the machine. What, what are the causes? Sa atong pagalingon, kung ang atong pangalagad, mo naglisod-lisod. Kung ang atong iglesia naglisod, ang atong institusyon naglisod, why don't you take time to talk to the Lord in prayer? O sol, tihis siya. ginawa sa iyong kinahanglan. Aron masiguro na ito ang kalawagan. Ang katapusan, nga tudlo na ito, o sa gikan sa libro sa ngon. Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He shall direct thy paths. Hinaot nga niining atong pagtuon karon nga naguluhan may tungod sa mga crisis, may tungod sa mga judges o sa mga patriarka. Maangko na to ang kadaogan, ang ilang kadaogan, atong kadaogan, Pinaagi sa maogi hapon nga Ginoo sa maogi hapon pinunumoynon Holy Spirit nga motabang nato alang sa atong pagdaog niini ang kalibutan. Atong At iduko atong mga ulo magambot ha. Ginoo nalipay kami sa mapagtulunan nga among gitun-an karon pinaagi sa mga judges nga nagtudlo namo nga ang ilang kaduogan na batnan lamang dihat nimo og ang ilang kapakyasan sa diha nga may talikod sila gikan nimo tudloy ang among kasing-kasing, ang among mga hunahuna, nga kining maong pagtulunan, magatudlo kanunay ka sa pagtutok diha ka mo, sa paggunit nining paglaom, og maangko na ang kadaogan. Salamat sa panahon ng imong ihatag. Palgini ang kinitibok ang tigpaminaw nining maong tulmanon. Dinhe sa Kabisayan o Mindanao. Dinhe sa syudad sa Sogbo, iyon nasab sa Buhol, sa lapu lapo nga diin nagpaabot o nagasunod kanunay ang among mga tigpaminawan. Salamat gino'o sa mga viewers ni Ining Adlawa sa ilang paghahin silang kapanahonan. Salamat sa pagtubag o kaluoy ng iyong ibukbo sa matag-usa kanamo namo. Sa ngala ni Jesus. Amen. Amen. Sa gihapon kininyo bos ng lagad, si Pastor Romilus Tisimuingon kaninyo ang gino'o magapanlangin.